Gina. Asa man na? Oh. Guys, ano rin. Pinahanap, magkuwang. Oh, this is pobre guys. Na guys, agdahalan na ako magkuwang kasi kana si Boy Pobre guys. May tag-iyas ng video. Oh, parehang nanay na ko na. Sumagi mo. Ko di ay, di ay. Nalaherek na. Namatas lagi. Nang lagi daw. Muna ako pagpayag di guys. Nya. Muna Mga kapobreng okoy mo ni mga kapobreng okoy mo. Na ako'y tugtugan gamay. Konti lang tugtugan ba. Pang morning express ba. Bisa to'y ganahan mo doon diha guys ug bisag ka na lang radyo nga kuan guys ang dami mo dawat. Og nay radyo diha kay ako nanay diri radyo guba honor ba niya. Tuig naman ni kapin palit sa nako niya. Wala ko kwarta sab niya. Gamara kay kog agis akong construction. Ba't silurot sa'yo ng construction company? Ay okay naman. Dara man no, dara kayo. Sudlan ang bukas na mo guys oh. Pero way sud. Ako guys, magpay lagi. Ako contraction worker. Oh. May palita ha. Kunin ko yung plies at saka martilyo. Martilyo. Ba? Plies. Steel hook. Metrosan. Pag sa English meteor sa to. Basta kimo na. Nya kanang batongan ang batongan ay kuan kanang Tonton. tangsi. Tangsi. Ah. Sa kuan na bro Nya. sa Tagalog na hulog mo na, hulog. Nya. Hulog ng langit. Kini sa Tagalog ani. Ning Kana? hinunog rudila. Hap ay sila. Basta kay Kuan mo man na na kay, kuan man na siya pibis. Salamat kay guys. Oh sige. Gina. Way ibang sa piliro ang gamay da. Tong lagi mo. Kaya pagka man ang kaon, lungag man gikukin. Piatis nga ang amo. Kahoy gamay na ang kaayo. May ang tubig. Usab magkalong dako ang usa. Oh. Ay tutugo to kaadlaw kagahapon. Ay wala ko sa. Ako lagi duha ka adlaw kung basa lagi ay buang. Paita gini trabaho daw. Kung di ko trabaho matay, pas mo akong pamilya ni. Buang. Alay, pabasa ang lagi tao kumayo. Lagi tubig na, inom ko na ibe. Sige. So may inom sa ko guys, kayuhaw kay me. So before may mga tugplasa guys. Mainom sa tagtubig kay ang tubig diri sa mga layo kayo. Di ba? Usban man So shout out diyan ni Kuan. Boy Laras, Boy Laras. Basta na diya nagpa-shout out. Followers ako sa Facebook page si Boy Pobre Official. Na diya si Boy basta Laras ba siguro na to. Basta kay nay Laras mao na. Laras na. Sige. Okay kayo. Mama oh. Mama ang sa mo address bukid dili mama, nanay. Nanay ang tawag sa mo ang kuanre. Sa mo ang mama. Nanay. So siya ra ning usa diri sa mo ang pagpayag dili amo kay wa na lahi naman ko na minyo naman ko sa mga ulitaw ba diri sa kuan. Ako ang mga tigsuon nga ulitaw. Si kuan. Si Saryo og si kuan. Si tawag aning Binje. Muna sila ay mga kuan diri, mga ulitaw sa kuang tanang nagsuon. So mga to sa mi guys.